Tay, tagpila man na tay. Ibutang sa. Tagpila man na. 1.8 to. Pila? 1.8. 1.8. Oh. Pwede utangon. Mahal mo kay utang guro. Ha? Mahal kay lang pa utang oy. May pay cash kami. So, pila may hangyo anak? Pwede ni 1.6. 1.6. Oh. Okay. Tay, mao na imong panginabuhi tay. Oo. Tugyan na gud nimo tay. Pwede kay kadong ay. Asa mo kagikan? Babawlo. Dapit ta sa Waan uno. Inita ron tayo nya. Nagpasaan ka asa mo ka pa dong? Wagin ni tumundo. Way kasiguraduhan mahalin. Alin ba? Dahil pasmuhan pa ta kay utang tas bawo. Uyan nimo tay no. Tay, basta maka-answer ka tagaan ni kag 500. Sa 49 plus 50 pila? Da kay 500. unsa sa 49 plus 50 49 plus 50 na kay 500. 49 Oh. 49 50 49 plus 50. 50 plus 50. Oh. Pila man? Dali kay na 500. Ang 50 plus Oh. plus ang 50 unsa 50 plus 49. plus 49 50 og 49 pila? 49 50 50 plus 50 pila man? sa panlibog wala na. Oh, 50 plus 50 lang pila man? Ang 50 o 50 pila? unan o 40 Ang 50 punanog 50 pila man? 100. Oh, 100 sakto. Oo. Correct. Daog ka tay ha. Oo. Daog. Tay ga vlog bitaw ko tay. Oh. Tugyan na nimo tayo eh. Ako dong di kam to. Pila ano pas mo ani. Sus doya nimo pilam day kabuk anak nimo tay. Wa po anak nako yung napo niya. Naminyo na niya wa po trabaho. Nay usahan ako na So kini asa man day kapadung tay? wagi tumong ato karatoy. So soroy lang ka. Inita ron tayo eh. Sige tay, di lang ko magdugay tay nya. Unta mahalin na imong kuan. Unsay tawag ni tay? Ewan kuan bambu Bamboo chair. Okay. Amping tay ha. Kisay nga nimo tay? Apolonio pasignahin. Apilon nyo tagalawaan. Luwaan uno. Sige. Amping permit tay unta mahalin ni kay kapuyat eh. Tay kita pa nimo ba init kayo. Ya, tay, ko nung buhay ko diha. Tay ginungan di ka para mahalin na imong kuan basig tay makakita ni nga video tay ba. Paruyan taon nung Amping ya, amping. Uta mahalin ni ha. Paruyan taon. Mga ito palitin nga sa tay kay looy tahan kayo 1.5 tay no. Sige.